Nakakadapit sa atensyon sa mga netizen ang makapadasing ug undanon nga mensahe sa Christmas Song ID sa lungsod sa Argao nga haom kaayo dili lang sa mga Argawanon apan lakip na sa matag Subuanon. Paminawon ta kini pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Paglaom o pagtinabangay sa usag-usa. Kini ang mensahe sa kantang Bagong Higayon nga buot ipaabot sa Christmas Song ID sa lungsod sa Argao. Ang Sugboanong kompositor nga si Jade Castro, kinsa lumad nga taga-Argao mao mismo ang nagsuwat niini. Matod ni Castro nga sud lang sa 3 ka oras niyang natapos ang maong komposisyon. Mas dali niya kini nga nahuman kay haduol kini sa iyang kasing-kasing og personal nga kasinatian ang mensahe sa awit. Ang tumong is to unite everyone, dili lang kay sa Argao, kundi lakip sa tanan nga nakadungog sa mensahe sa song nga in unity there is always a strength and kinahanglan yun nga magtambayayong ta para mas hapsay o mas dali ang pagbangon. Nagkahiusa ang mga local artists sa maong lungsod aron mapurma ang ilang gikahinamang Christmas Song ID. Pasko na, usab karon ubang ta sa ulo ko ang Pasko sa Argao. Taas-taas na panahon nawa ta magkatipon-tipon sa Ginoo mapasalamat-on nining bagong higayon. Inaagi sa maong kanta, gipahinumduman kita sa mga pait nga kasinatian nga atong gisagubang sa nilabayng tuig sama sa pagkuso-kuso sa Bagyong Odette nga naghatag kanato og pagtulunan. Sama sa ilang Christmas Song ID, Bagong Higayon gayud ang sagad nga atong gipangayo sa kahitasan, ilabi na sa panahon nga kita nahagba sa mga pagsuway sa kinabuhi. Apan bisan pa man niini, mipatigbabaw ang pagtinabangay o paghinugugmay sa usag-usa, dili lang matag Pasko kundi matag adlaw. Aron padayon ang #LoveIsUs mga kapuso, dili lang this Christmas. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.